celebrate His love. Come to the table, enter His presence, feast with thanksgiving, and celebrate His love. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manasab kanimo. Padayon atong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan ug panagdait sa mga katawhan labi na sa atong mga leaders sa nasod. Ang ato sad nga mga benefactors and donors nga siging tabang nato, padayong nagtabang, pinaagis pagpamalit ani atong mga slots, hatagan unta sa Ginoo sa mga grasya nga makapalipay o makapabalaan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, o kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako o yamot sa huna-huna, sa pulong o sa buhat, o sa wala pagbuhat, sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa, nangamuyo ako kang Santa Maria, kanunayng ulay, sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Magampo kita. O Amahan, pinaagi sa pagsugot ni Hesukristo imong anak ug sulugoon, imong gibangon ang usa ka kalibutan nga napukan, palingkawasa kami sa sala ug dad-a kami nganha sa kalipay nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Osias. Nagbuot-buot silag pili og hari sa walay pagpananghid kanako, ug nagpili silag mga kadagkuan apan wala gani ako masayod. Ang ilang plata ug bulawan gihimo nilang mga Dios-Dios alang lang sa ilang kaugalingong kalaglagan. Gitamay ko o sa Maria ang natimong baka nga imong gisimba. Ang kasuko ko misilaog batok kanila. Kanos apa ba magputli ang katawhan sa Israel? Tao ang nagbuhat niini, dili ang Dios. Kinahanglan dugmokon ang natimbaka sa Samaria. Kay nagpugas siyag hangin, bagyo ang iyang anihon. Wala mamunga ang iyang gipugas, busa wala siya'y makaon. Kung mamunga man ugaling, mga langyaw ang mukaon niini. Naghimo ang Israel og daghang mga halaran nga nakaangin sa katawhan sa pagpakasala. Bisan pag magsulat ako og napulo ka libong balaod alang kaniya, dili gihapon siya magkabana niini. Gusto siyang maghalad og mga mananap aron makakaon siya niini, apan ang Ginoo wala mahimuot niini. Nahinumdum siya karon sa iyang mga kalapasan ug kini silutan niya ug mubalik siya sa Ehipto.
Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang balay ni Israel nagasalig sa Ginoo. Ang balay ni Israel nagasalig sa Ginoo. Ang atong Dios anaa sa langit, bisan unsang iyang gusto, iyang gibuhat. Ang ilang Dios, plata ug bulawan, mga buhat sa kamot sa mga tao. Ang balay ni Israel nagasalig sa Ginoo. Duna sila'y mga baba apan dili makasulti. Duna sila'y mga mata apan dili makakita. Duna sila'y mga dunggan apan dili makabati. Duna sila'y mga ilong apan dili makapanimaho. Ang balay ni Israel nagasalig sa Ginoo. Duna sila'y mga kamot apan dili makahikap. Duna sila'y mga tiil apan dili makalakat. Ang magbubuhat nila mahisama kanila. Ang tanan nga nagasalig kanila. Ang balay ni Israel nagasalig sa Ginoo. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagpanglakat na sa mga tao, may mga tao na usab nga nagdala ngadto kang Hesus ug usa ka tawo nga naamang tungod kay giyawaan man siya. Sa nahinginla na ang yawa, nakasulti ang tao ug nahibulong ang tanan. Unya naninggit sila, wala pa kita makakitag hitabo nga sama niini dinhi sa Israel. Apan miingon ang mga Pariseo, ang pangulo sa mga yawa mao'y naghatag kaniya sa gahom
sa pagpagula kanila. Unya giduaw ni Hesus ang tanang kalungsuran o kabaryuhan. Nanudlo siya didto sa ilang mga sinagoga o giwali niya ang maayong balita bahin sa paghari sa Dios o giayo niya ang mga tao sa tanan nilang balatian o sakit. Sa pagkakita niya sa daghang mga tao, naluoy siya kanila kay masulubon o makaluluoy man sila daw mga karnero nga walay magbalantay. Busa giingna niya ang iyang mga tinun-an, daghan ang anihon apan jutay ra ang mga mangangani. Busa pagampo kamo sa tag-iya sa anihon aron magpadala siya dugang pang mga mamumuo nga muani niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Gisaway o gibaharan sa Ginoo nga silutan ang mga tao nga nagsimba sa mga Diyos-Diyos. Lingiyay mong tupad inawa ka maghimog Diyos-Diyos. Idolatry ba? Nya unsa may usas mga Diyos-Diyos nga gimensyon Diyos Ginoo, kanig yung plata o bulawan, kining bahandi sa kalibutan. Mao ginay atong kasagarang simbahon, atong tahuron, atong pasidunggan, atong panalipdan, atong palambuon kana gyung bahandi nga kalibutanon. Lingiyay mong tupad na naningkamot kamudaghan imong kwarta. Mo na imong paningkamot ron. Maora ba ginay ato? Niyagwa na ganitay kwarta. Ala, problema gyud, problema. Pero di gyud maproblema nga wa na siya Ginoo. Wa kayo na problema nga wa na siya Ginoo, wa na simba-simba, di na magrosaryo, di na gani mo basag Bible, dili na gani mo kumpisal, wa man gani kasal, gapuyo-puyo ra, wa gyud maproblema. Ang problemahon gyud asa kog kwarta, asa kog kwarta. Di ba naman tay kantang seek first the kingdom of God? Ang pangitaon gid unta nato ang gingharian sa Ginoo, ang presensya sa Ginoo, pastilan ang pangitaon, ang kwarta naman hinoon. Namo na. Nya unsa may sunod? Inigsigi na tog pangitag kwarta, ang sunod mahitabo mag-away ta. Kusog na kaitang manaway sa atong isig katao, labi na gyud og atong gitan-aw nga murag mas makakwarta kay kanato. Mao na gitawag og business competition, political competitions, clerical competitions, kaming mga pari ana. Unsa hinungdan kasagaran among maawayan og inyong maawayan og atong maawayan kana gyung kwarta. Hangtod mo sangko na gyus gubat. Para aning gubat karon Russia og Ukraine, Hamas og Israel, ang usag yung dako kay diha nilang rason nganong gagubat na related gyud bahandi kwarta. Mao ra gyud na. Nganong mag-away ang banag asawa, tagsara kayo mag-away nga mag-ilog sa paghigugmaay. Kasagaran yung awayan kwarta gyapon. Tinuod dili. Nya kanus aman ta mohonong ani. O na nga diri sa atong kuan dinhi sa atong tubag sa Salmo
na nag-ingon ta ang balay ni Israel nagasalig sa Ginoo. Pasabot ang katawhan sa Dios, ang mga tao nga tinuod yung mga matarong wa magsalig aning kwarta o bahandi sa kalibutan, ang gisaligan ang Ginoo. Nya kung sa atong pagpaningkamot ang Ginoo na may atong number 1 nga sundon o gisaligan, una, relax tang magpuyo aning kalibutan, wa tay ratol-ratol. Si Kristo relax ra kaayong ni alagad sa katawhan o nanudlo sa katawhan. Naidadon niyang masakiton, mga giyawaan, iyarang ayohon. Ginganlan siya amigo sa to pangulos mga yawa, iyarasang gidawat, basta sige lang siya pagula og yawa. Pasabot kay Ginoo may gisaligan, dili ta matandog sa mga bati nga komentaryo gikan sa atong isig katao. Gilain na sang lingi sa imong tupad na dili ka masuko kung libakon ka, di ka maratol. So nga naong nato dali kay matakdan inig libak yun, di kadungog ang gilibak pa putak-putak sa dayon. Ana mao na atong kuan nganong dali man ta maratol kay nagsalig man ta nato, nagsalig man ta sa atong kaugalingon. Ano nang niingon sa diri, ang inyong Dios-Dios mga bulawan og plata hinimo ra ni sa inyong kaugalingon, maliwat ra sad mo ani. Ngana no? Ana karon ato nagyong usbon ang atong panghuna-huna, musalig tas Ginoo. Nya kung musalig tas Ginoo, magsunod na ta sa iyang kabubuton. Og unsa may kabubutos Ginoo, kinahanglan atong higugmaon, alagaran ang atong isig katao, dili ang atong kaugalingon. Lingay mong tupad na alagaran ti ka, sugot ka. Ana, alagaran ti ka, sugod ka ron, sugot ka. Ana, niya mo ingon sa na siya, ako lay alagad nimo. Mo na magkuntis na tag-alagad. Niya kay magkuntis na mag-alagad, magsige na taghimog mga maayong butang diha sa katilingban. Apil na ning paglimpyo sa ato mga kanal aron iniguan og dako, dili mo baha. Nga ang ato mga government officials, tarungo na nila mga drainages, dagkuo na nilang drainage, ilan ng panguhaon kanang na nagpuyo anang daplin anang mga sapa o mga sapa-sapa, haron nga dili magpunay labay anang mga basura diha anang sapa o mga kanal hantod mo clog up, purti na gid hinoong tubig, manaka nas balay. Tubig manakas balay. Murag na ibuot, no? Adto pa kusina mag-agi. Ona. Nya reklamo dayon ta. Alam, kalamidad. Ana, unya. Naidili makalamidad, nga wa man ta maghigugmaay, gasiguro ay naman lang ta. Ana. Munang mag-alagaray ta. Nabitay ning di ay niingon ako dire pader i-announce ra ni pader kay kuan kuno sila tanaw na to ug maay baka ni sila Cebu General Services Incorporation nang inahanglan og mga production operators. Tanaw na diha mao na siya. Kinsa toy mga aplikante ani, mga 18 anyos pataas, high school graduate, junior high school, senior high school, ALS, college level, apil man tanan. Sige, tanawa lang yan ninyo, yan naaman ni sila kaning kuan, sa ingan ani, QR code, scan para maka-apply mo. Nindot kaya na inana, mga job opportunities. Pero,
May tag arang-arang sa ni siya ma-income. Nya dili unta business nga makapahimos ra ang employer, ang employee magkamang sa kalisod. Dito sa ubang nasod, labi na ka na mga nasod nga atong gitanaw nga mga first world, atong tanaw, atong gitawag og first world. Ang ila dito mga empleyado inig humagtrabaho mga usa ka tuig, basta dili lang gyud bisyoso, dili lang gyud kanabang kuan kay ba careless kayo nga mogamit sa iyang kwarta, doon na sila'y house and lot nga mapalit niya, makapalit pag yung sakyanan after mga 1 year, 6 months to 1 year. Dinis ato ni-retire na lang. utang lang yapon ang giba, hasta ang retirement nga nadawat, di papaigo usahay ibayad sa tanang utang. Kanang naibong yun bitaw ko ang dito sa ubang nasod nga kana mga gitawag lagi na to first world. Oy, ang ila dito mga empleyado bisag kana mga crew lang, bisag kana ganing tig trapo-trapo lang anang lamisa, na ikaw galingong sakyanan na nya makakaon sila bisan unsang klasiha sa lami ang pagkaon nga makaon sa mga VIPs nga mga tao. Kaya nga naman maka-afford man ang ilang sweldo. Ana. Diri sa ato, aririgitas pungko-pungko, no? O niya, ipalista pag yun iguman, pastilan. Pungko-pungko pa, putos-putos pa, ipalista pag yun. Dito sila, makasuot sila ng mga casino area, naman day mga eat all you can, or mga order-order, nga mga mahalon kayo. Kasuot sila. Niya, mga crew na, mga clerk, o ba na, mga janitor, nanay mga sakyanan, nanay balay. At least, kanang food, clothing, shelter, kuang yun, na ganing, muna'y minimum requirement nga ihatag sa gobyerno ngadto sa tanang mga tao. Food, clothing, shelter. Subo palandongon, dinis atong Pilipinas, wa kayo'y nagpakabana, nga kinahanglan ang tanang Filipinos na agyo'y klarong food, clothing, shelter. Nga sunodayon nila dito, education. Ilang mga estudyante dito, labi na college level, naana sila yung mga part-time job, tagaan na sila sa gobyerno. Nya kay ilang parents mohatag mo sa nila og support, inig human sa ilang klase kanang school year, mo bakasyon ang mga estudyante, lain-laing mga nasod pa bakasyonan, ginamit ang katong ilang natigom sa ilang part-time job. Kita din sus, nakalabira na lang, wag yun kabalik ka tabok nga tos laing nasod, wag kasuroy, ultimo mag-organize og mga pilgrimage, sus, magpangutkot paso, og dili jud ka mga dagkong dato, sus, pari ra gyud makatabok-tabok dayog laing kuan. Ngano man na tungod nas atong kahakog sa atong Dios nga plata ug bulawan, sige yung tigom, siging tigom, bahala na mo diha, wa ko'y labot ninyo. Muna ang nanaglingkod sa atong gobyerno o nanaglingkod sa simbahan, maogyoy mga kwartahan kaayo. Bitaw, ano nga to man ang i-deny, bisan unsang lingkuranan of authority sa gobyerno o sa simbahan, kasagaran gidihang naglingkod, muarang-arang gidayon ang ilang financial sitwasyon. Dinhin as Pilipinas, ato lang gining klaro-klarohon, ay kunyog tutuki, kay naglingkod sa kog authority, ni asad nako ang daghang kulikta. Pero ako nang ipasalig ninyo, nga wa ko'y gitigom, ako nang gibalik og hatag sa simbahan. Ngunang makita ninyo dinhis ato nga naagyoy
mapahimusla natong arang-arang nga mga facilities na katagamtam ang dili lang jutay kung dili daghan nga mga nanginahanglan. Mailhan sa na nimo mga nindot nga mga government officials ug asa na sila ma-assign nga departamento ug authority munindot gyud na ang ilang departamento unya ang ila sa mga tawo nga giatiman muluag-luag gyud ang gibati. Makaginhawa pero kaning mga corrupt, kaning kwarta gyud gihuna-huna, ay sus murag giluok koy murag kumot sa agila ang liog sa mga ilang mga taong giatiman. Pangutan-a ning ato dinhing mga staff, pangutan-a mura ba sila giluok? Oy, nisinaw ang mga naong, nanagko ang mga tiyan. Pangutan-a ni na nag-serve sa atong simbahan. Tanawa, pangutan-a. Nawa na to. Just, mas una pang makakaon sa gi-offer kaysa pari nga gi-offeran. Usahay makapangutana na lang kung unsay lami atong akong gidawat nga offer kay wa naman diha putos na malay nahibilin. Ana lagi i-serve na diha good. I-serve lang. Pasabot maghigugmaay ta. Muna diri sa atong ebanghelyo si Kristo bisag kinsay moduol niyang nanginahanglan iyag yung tabangan kay naaman siya'y abundance of power of God. Kita sang tanan na asatay abundance of the power of God. Dili ta basta-basta kay mga anak tas Ginoo. Ang kuwang lang nato no nga dili unta ta magpailad sa yawa. Nga sigihan tag ingon nga kanigyoy simbaha, kaning bahandi mo'y simbaha. Unsa itong simbahon? Ang Ginoo. Ug unsa may itudlo sa Ginoo, ipaambit ang bahandi. Ako bitaw karon naka-resolve gyud ko nga ako ning balik-balikon kay sige man kog baligya aning slots. Ako na lang sa ning balik-balikon nga unsaon ninyo pagpadala og kwarta nga online nganhi sa atong simbahan. Okay lang ang actual mo muhatod dinhi sa inyong donation pero online gani kanang kwarta padala, bank to bank, GCash, ayaw kay mo kumpiyansa kay imbis ang ato mga kaigsuonang naminaw nato nga mutabang sa pagsangyaw sa maing balita, mag-scammer naman hinoon. Ilad-ilaro naman ang ato isig katao, gamiton akongan, gamiton ang akong naong, gamiton ang akong misa aron maka pangilad sa uban. Okay lang nang nag-vlog nato nga ibutang tas TikTok, i-reels ang atong at kining atong wali. Okay kay nastanan kay that is preaching man, nitabang man sila preaching. Nayoban diha dagko na gani kayo mga tingali na income kay dagko daghan naman kay mga viewers. Lipay kay ko ana pero naagi uban mohimo gyud og mga binuang mangayo og donation kunuhay nga ako mo'y nangayo pero lain nga GCash account, lain nga bank account, lain nga contact persons ang ihatag. Just recently diha na say nitawag nga ni anay na say nangayo nako pero wala man sangan may gani kay nagmonitor na moron. Muna moingon ko ninyo sunda gid ning atong ang first step gyud nga inyong buhaton pangitaa ang atong official platform YouTube o Facebook. Ang atong official YouTube account kaning Padre Siano Ubod niya ang iya ng atong subscriber usa na sa inyong tan-awon. Dili lang akong naong, dili lang ang color ang subscriber 195,000 na as of today mantingali. Unya diha dapita inigmisa kanang online mass during offertory song o final song panahon anang misa nga atong gi-upload i-flash na namo diha ang official contact persons, contact numbers and account numbers. Mausad na dito sa atong Facebook page ang official kay San Vicente Ferrer Paris Liluan. Nya tanawa ang whole mass kanang tibuok nga misa aron nga tanaw nimo dito i-flash gyapon nato, screenshot ra na ninyo mo na inyong sundon.
dili masaag ang inyong idunit nganhi nato. Ang nakaapan sagod sa uban, daghan kay nakailan ako sa tingog. Tingog ba kay manglaba, magsigig paminaw misa, magsig paminaw wali. Di sila kakita, ana man din na dihang account number di ay naaman din na diha ang contact persons kay maminaw raman. Tanaw sad mo. Tanaw-tanawa. Mao na ako lang ning gisulti paglikay aning mga taong mga mapahimuslanon. Gitawag ni nato og kuan ba pagbuntog sa sala og pagtabang nga kining mga makasasala nga hangol kay kwarta mangilad na lang gyud para makakwarta ato sang matabangan nga dili na kay sila makabuhat sa maong mga yawanon nga buhat. Apil na sad ang paghigugma ay si Kristo na higugma sa iyang mga kaaway. Ang nanaway niya iyang gihigugma, iyang gitabangan. Ang nagdaig sa niya iyang gihigugma, iyang gitabangan. Kita sad tanan yung tao ato yung higugmaon. Kita niya may din mga mangingilad kay tanan, sige mo nagbalik-balik. Ato lang sang higugmaon gyapon. Sige, last na lang alingi sa imong tupad. Ing na dinagid ta mangaway ha. Ing na dinagid ta mangaway. Ay nagyog pangaway. Maron tinuod na gitang balay ni Israel or balay katawhan sa Dios. Manindog. Mga igsoon, pinaagi sa pagkapari ni Kristo ug sa mga buhat niya kita naluwas. Malaumon kitang moingon, Ginoo patalinghogi kami. Ginoo, patalinghogi kami. Nga mas daghan pang mga tao ang musanong sa tawag sa Ginoo, sa pag-alagad sa katawhan isip mga pari, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Nga ang mga kanasuran nga sarado alang sa ebanghelyo, maandam ug mamahimong tabunok nga uma, alang sa pagsabod o pagtisok sa binhi sa pulong sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Nga ang mga kaparian, mga kamadrihan, mga relihiyoso, mga katikista o mga laikong apostol, magdasig sa uban sa pag-apil kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Nga dasigon nato ug mamuhat kita uban kanila, nga nangalagad sa linaing paagi, diya sa atong katilingban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson, ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag o pinansyal o laing-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Nga ang mapasiguling sakripisyo ni Kristo, magdala sa tanang nangamatay ngadto sa kahimayaan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Ginoo, sa anihon ihatag kanamo ang mga grasya ang among gikinahanglan aron mahimo usab kaming imong mga ngani dinhis kalibutan. Dawata kini pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Bless
Maigsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining gasa nga gihalad alang sa himaya sa imong ngalan, maglimpyo unta kanamo ug magdugang pagdala kanamo nganha sa kinabuhing dayon, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kaning ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dahigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo naganhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon ug kadtong nabiktima sa mga gubat o mga kalamidad. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy,
Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo, gana sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, uabot ka na mo ang imong harian, patuman ang imong pagod, dinhi sa yuta, mayroon sa ang kalanon na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kadamo, umili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Pinunuan-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo manangging harian, ang kahulugan himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalina. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete.
Ginoo, dili ko angay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, dili unta kami mohunong sa pagdaig kanimo tungod sa kabuhong sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo dinhi nining Eucharistia. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Dios nung gahom. Nya mulihok ra na nato kun ato gyong higugmaon ang Ginoo dili ang bahandi nining kalibutan. Nya ang bahandi atong ipaambit. Sama niining nagpa-advertise nga Cebu General Services Incorporation ginhanglag mga aplikante sa production operator. Ato ning i-announce dinhi kay makatabang ni nga mabahinan ang mga nanginahanglan karon. So kuhaala niya ni ninyo ang details dinhi sa atong gi-flash sa screen o niya sunda lang ang ilang instruction ug asa apply, pilay edad sa mga apply, nga iampo nato nga makatabang gid ni sa mga nanginahanglan karon ato mga kaigsuonan. Ang Ginoo anaa kaninyo. Manasab kanin. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, namulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ng Amahan, ng Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pasimbahan.